Wala pa'y giisa nga public storm warning signal sa nasud ang PAGASA apan miabiso ang ahensya sa publiko nga ang bagyong Lando magdala og kusog nga ulan labi na sa amihanang bahin sa Pilipinas. Matud sa PAGASA, mikusog pa si Tropical Storm Lando samtang padayong naglihok paingon sa Northern Luzon. Ang bagyo gibanabanang anaa sa 1,055 kilometers per hour sa sidlakang bahin sa Baler Aurora kaganinang alas 10 sa buntag. Nagdala kini og hangin nga mukabat 75 kilometros kada oras. Wala pag-i-anunsyo sa PAGASA kung kanus-a kini mo landfall apan makaapekto kini sa mga probinsya sa Aurora ug Ilocos Norte.